Mayong buntag, Sugbo. May buntag kami sa Inog Mindanao. Adlaw na po drong Martes na. Katapusang Martes ning buwan na, pitsa 28 ning buwan sa Hulyo 2026. Ay, sa unya Sabado, pitsa 1 na. Pagpalihi ang mga buotang bana ng banglaba kay pitsa 1 na. May buntag Metro Cebu, may buntag Tibok Lalawigan sa Sugbo, hastang mga silingan po nga lalawigan, may buntag ninyong tanan. Nakapamahaw na ba mo diha? May buntag silingang nasod og di po silingan, may buntag na yun sa mga Pilipino nga Loko na. naminaw gahapon sa State of the Nation Address. Ikalimang sona ni Presidente Bongbong Marcos. Ang uban giganahan, ang uban nilingiw. Ang labing awahe kagahapon katong naminaw nga naminaw pero nalingaw ha. Ang mga kanabang sa tawagan ng nagsunod kagahapon sa State of the Nation Address basta nindotag mga sinina mga kongresista ni Resibo oy. Anak ko dito ang kanhi kongresista karon mayor sa Lapu-Lapu si May Bibiko. Oh ba? Amigo, yun si meron ahong-ahong. Amiga, kuya, oy. Pero, unahon sa nato ning opon, kagahapon tinuod nga ang sakyanan ni Benre Manigsaka, kaning Benre Construction, Venus ug Ray Manigsaka, nga mo'y giingon sa kong mga amigo nga paboritong kontraktor ni Ahong. Naunay o tikyaob ang iyang sakyanan sa iyang gitrabahong kanal, tinuod ninyo, matay. Perting bagulbos na Lapu-Lapu kay matod pa ang iyang kanal nga gihimo wa tabone o niya gisanapan sa daghang tubig ayay naunay hinuon iyang sakyanan hinuon iya harapon. Ang iyang service vehicle murag naunay murag natikyaob gagapon ingon ang mga tao dito mirisi. Samtang kagapon sa ikalimang sona ni Presidente Marcos matay kadaghan mas wa mo tambong katunga mas mga senador ang wa mo adto ang mga sakop sa oposisyon. Ano ha daghang kain dunay punto nga giday ginako sa tinuod lang katong kang bangag ako. Napoy way lami Oh ba? Kagapon ang mo tambong niya nag-itom og sinina si Senador Alan Pitique Cayetano ang minority floor leader si Amy Marcos ingon siya nga kuan ko no ang iyang sinina hasta kani Arios kuno niya wa kuno magpares ay. Unsa to iyang sinina be ato tanawon be unsa iyang sinina nga isulot kagahapon hinimo kuno to sa retaso hasta iyang bag perti kuno daanan na. Iniisip kuno protesta sa iyang igsuon nga iyang gipasanginan kaniadtong bangag tungod sa grabeng suyop og cocaine. Apil ng anak ani og ang iyang asawa nga gipasanginan po ni Amy. Ang itom sila oy. Samtang wagid si Ruben Padilla wa mo adto kay miha sa amigo niya basig mamagpak sila niya ako di basig mainsulto kaibigan ko yan. Ba? Sabi ha. Mane daray ato ni tagsa-tagsaon be kay murag ang wa manambong si Amy Marcos daghan to. Ang digyod sigurado yung di katambong kadto mga senador nga nagapriso silang Rodante Marcolita ug si Jingo Estrada. Samtang si Bato labaw nang ligyon mo tambong kay nagtago mo to ilang bato. Oh ba? Pero ang nindot nga punto ingon ani. Pero doon na question o ano saman. Gagapon ni ingon si Presidente Marcos sa iyang sona. Una yung punto. Ingon siya nga, masakit man sa akin ito. Pero niingon ang ombudsman nga hapit ng filean og kaso ang akong igagaw nga si Martin Tambaloso Romualdez. Si Tambaloso wapod mo tambong dito sa sona ni Marcos iyang igagaw kay matod pa basig ako tirador ko ani ron. Loko na. Matod pa niya, wag yun sa mga yung pabor, sukad sa presidente, bisag igagaw niya, apan, wag po siya, matod pa niya, wag yun sa gihimo, nga mga kabuang pinagis pagpangawat sa kwartas gobyerno, nga matod pa niya, iyagin ko nuning atubangon, sa tanang panahon, bisag unsang orasa, kay limpyo ang iyang konsensya. Okay kayo? Ngayon ang presidente nga doon na giingong 25 bilyones nga
na-recover sa gobyerno pero ang uban ani naka-freeze pa ang ilang asset, ilang mga kwarta, deposito, hasta to kang saldi ko naka-freeze po to. Katong Idvic Yap nga kauban ni Erwin Tulfo naka-freeze po to iyang asset, mga aeroplano, kwarta, tanan. Ug kang Eric Yap igsuon nini nga kongresista sa Benguet naka-freeze po to. Aw niya matud pa nga sa 25 bilyones ang nabalik kin anis panudalan sa gobyerno sa pagkakaron 800 milyones pa lamang sa layo pa niya. Naloko na. Apay 24.2 billion nga naka-freeze matod pa ni Marcos kagahapon. Kinigikan ko nun sa mga kurakot, mga kawatan nga mga kongresista o mga kontraktor. Matay ang alan ka, no? Ba? Samtang ang anak po ni Presidente Marcos nga si Andoy, ang majority floor leader, matod pa, dili sila mo imbestigar. Ang Kongreso mismo dili na mo imbestigar ang kabahin ng flood control projects tungod kay ngilad ko no sa ilang hanay nga ang mo imbestigahon pod. Okay kay kanoy. Perting daghanang naabgid nindot anay mga punto karon taon. Kay murag kung ang kayo to kanana ang nindot ang iyang punto. Ikaduhang punto ni Marcos ang akong nakitaan. Gawa sa itong dako iya nang ipa-filean og kaso sa ombudsman si Martin. Ang nindot ingon sa kagahapon nga ang systems losses daw. Kana bang kuryente si akong batch maintenance si board si Ido Ido Carrion kay suito ani Apel na si Engineer Arnel Sapanta sa Veco. Ang matod pa ni Presidente Marcos nga ang giingong systems losses ganun pabayran man as gobyerno, pabayran man as konsumidor. Di man sa mga konsumidor nga ang kuryente nga nawala pabayran butangan pagyud dugangan pagyud og buhis ka ng value added tax. Mao na iyang giingon. Okay kay kanyon. Iyang giawhag ang Kongreso nga kinahanglang usbon ang Republic Act 9136 or Electric Power Industry Reform Act kay matod pa dili ni makiangayon nga pabayran sa mga konsumidor o dili pod sa mga konsumidor ang mga giingong nawalang kuryente. Pangita to ninyo. Ang bati lang kayo kay na-mention niya murag na-misinform. Kay matod pa niya operasyonal naman tinuod pero mga traditional jeepney ray mga na-mention kagahapon ang Cebu Bus Baha Rapid Transit or BRT. Namatod pa niya, operasyonal na ang Cebu BRT. Duha to siya mo-mention parting Cebu na. Ang Cebu Port Authority, sa kunibayan ng Terminal B. Pero aritas BRT, matod pa ni Marcos nga operasyonal na kuno ang first phase sa BRT. Unya, naapod na ikuno'y nag-ungong ditong proyekto. Sama ni ini dito sa Ilocos Norte sa ilaha. Naloko na. Ilocos Norte Region 1, mauna ang INRI. Mau ba? Ingon siya ang Cebu. Nindot na kayo dito. Tanaw na ko, askang riskuya. Kuya, pa kayo og banggaan ka ng mga bastos kay mga TOG driver. Kay kanang dihadapit sa may Abiliana. Sus, og mo left turn ka pa doong Arlandon, matay. O niya, namas tunga ng BRT lane, matay og hinasmagan kaniya wag kay daganan kay BRT BRT. Mura kaya di kaya pa ba ipaminahon kay pero matod pa niya kanipod murag okay kay niyo basig na anay mahimong magkaadtos buwan na ni unyas sunod tuig. Loko na. Gapon yang giingon nga siguro sunod tuig 2027 ilusad na ang rocket space sa mga Filipino. Atay gusto mong maatos buwan, sakay mo ato. Kani mo imposible. Iya ko nung gipungan po nga gagmay yun lang ang umento sa krudo o gasolina matag litro. Sama karon din ang diesel ni umento og tag City 30 krudo niya. City 30 matag litro, ang gasolina tag size 80 po ang matag litro. Ang krudo karon nakita na ko sa Shell ang kining kinamahalan. Ang krudo tag 93 samtang ang gasolina 84 na matag litro. Okay kayo? Okay kayo to murag Mau ba? murag moabot pa rin gatos ka pinapon.
Samtang ang murang kuryente party list congressman nga si former Governor Art Yap sa Bohol kaniadto, iyang gihangop ang giingon ni Presidente Marcos sa iyang sona kagahapon nga ang systems losses. Nganong pabayran man o niya, nganong gikinahanglan magyong butangan po og buhis ng nawala nga kuryente. Ako na yung speaker, nakoy gamay ideya ni. Gatos mga konsumidor si Congressman Art Yap ningon nga iyang gihangop ni kanaan na siya nag-ung-ung nga balaod na amendment sa IPERA law nga dugay na nga wa kini maugat dito sa Ubos Bay Balauranan. Mao ni nakanin. Mao ba? Mao ni nakanindot ra kay kuwan ka na ang karon pa ni maugat pero ang pait ani kun ang Senado hangtod karon perti naghanap ko nilang trabaho mapapasar pagyukas labing daling panahon ang wa mahisguti kagahapon sa State of the Nation address ang anti-dynasty bill kahangtod karon nahumana to dito sa Ubos Bay Balauranan pero matod pa ilan-ilan to nagpakusog ni Nos Dinastiya dili to anti-dynasty pro-dynasty bill to nga gipapasar sa Ubos Bay Balauranan pero karon dito Senado mingaw pas alas 4. Loko na. Pabutag bomba kagahapon dito sa Padre Paura dool gyud mismo sa buhatan sa Department of Justice. Wapay natumbok og kinsay mga suspect nini sama sa giingon nga doon na say bomba nga diskubrihan dool sa Senate building dito sa Pasay. Kagahapon niingon ang kapulisan nga ila pa ning sutaon kung kinsay responsable nini pagpabuto og bomba nga gitunong gyud sa giingong ikalimang zona sa presidente. Okay ka. Pero ang mga protesters kagahapon dito sa Commonwealth Avenue, sus pinaperting sigit-sigit nila nga ang kakong irresponsable nining krisis sa mga Pilipino karon sa ekonomiya ang presidenteng bangal. Ini usan ini ang pinakamahal nga krudo gasolina sa Timog Asya dias Pilipinas, pinakamahal nga kuryente dias Pilipinas gyapon. Siguro as panrabaho o grabing kinawatay sa puntil sa gobyerno nga matod pa di makiangayo ni alang sa mga Pilipino kay gidumala sa way bayag nga presidente. Mao ba? Murag okay ning iyang gapon sa tinuod lang mapaytag mapadali ni Kongreso na aron mawagtang na ni pertindaghanan katong ang Art Yap nga kuan ako ning tan-awon unyag balik ang iyang proposed bill nga napasar na pero wa pa manggihapon. Mao ba? Wa pa manggihapon ni maliho kadto sa Senado. Ang problema nini kon mopasar ni una na sunod tuig pang eleksyon na sa. Samtang diri sa ato si Governor Pambari 4 ug ubang mga opisyal sa gobyerno dinhi Subo nakadaig sa giingon nga mga punto nga gihisgutan kagapon sa zona ni Presidente Marcos. Matod pa ni Governor Pam nga ang healthcare program sa Presidente o ang disaster response o food security and agriculture nga na-mention kagapon sa zona ni Cebu sa iyang target nga maoy una niyang gialagad o gihimo sa iyang administrasyon sa provincial Cebu province sukad nilingkod sa isip gobernador ni atong June 30, 2025. Matol pa ni Governor Pambari 4 mas okay gyud kayo kay ang punto sa presidente nga pakusgan ang agrikultura aron makatilaw sa Mao ba? og arang-arang nga income ang mga mag-uuma og dili kini magkahilis padong na sa wa nay manguma. Okay kayo? Nindot ani kinsa toy gustong mo sakay adtos buwan sunod tuig. Sakay mo sa racket nga ilusad sunod tuig. Kay matod pa ni The Royal Blood, ato ang sugbo. Box Ricos Mania, ato ang sugbo. Uway, labot si Eric Manay. Sila mga taga-Bohol. Ato ang sugbo, inyo ang kaldero. Ako ni partner si Royal Blood. So namo na partner akong Royal Blood gito noon. Onya akong batchmate si Borge Ido Borge Ido Korean Borge morning nimo. Amping karon na ida. Lingaw kay ko atong spadona.
Sa bubo lang kay panahon, pero at least nalingaw ko. Salamat ninyo, ha? Salamat kayo. Salamat po, di Boss Nanti, Trinidad, Boss Nanti. Salamat kayo. Lihat ko gapon pag-mention ni mo na. Salamat, Boss, ha? Amping mo kanunay. Until the next reunion.